Naman mi og karga mga kananay niya. Dugay pa mo balik ang naghaul mga kananay. Hinahinay na sa ako baklay pauli sa payag. Nga mintras magbaklay makapit-kapit pug kog kahoy. Kaya ako isugnod. Okay, may maning uba kay kusog-kusiga. Dira dayon ko sa daruhan mo agi mga kananay. Kaguyod na kong kahoy. Di lang po kayo na ko daghanon mga kananay. Kaya layo-layo ra ba. Pagbaklay. Layo-layo ang pagbaklay eh. Hawin ang tuhod sa inyong nanay. Ano pa sa ano. Muna among area di ani oh. Gunahanan na. Abot kid ang yan. Kusig ko sa iro. Isuko ang iro nga ni agi ko diri. Agi ko tukoy. Tukoy. Agi ko tukoy ha. Muna ko dianan. Grabe ka init. Kapag ikay tunok jud ko. Hihina jud ko handumanan ba ni dana ba. Sira kong katunok. Bukad-bukad ya itong ilong aning nata sa bukid ba. Yahay kaya nasa syudad kay landong nga simento pag yun. Sa bukid lapok pa kaayo, daghang patunok. Bakilid pa. Sus. Grabe gyud. Grabe gyud agwanta. Ay naabot na jud ko sa landong sa mangga. Oh. Padong na po ko dito mulugsong. Bye-bye. Thank you for watching.